Miani sa mga nagkalain-laing reaksyon ang National Highway gikan sa mga tao partikularmente dinhi sa Distrito 2 sa probinsya sa Agusan del Sur. Din usa sa mga gikataho ang daot nga dalan gikan sa kasikbit niini nga probinsya gikan sa may Davao de Oro. Misugat na dayon ang dalan paingon sa pipila ka lungsod nga sakop sa probinsya nga diin mo'y usa sa mga concern sa tanan nga mga lumalabay. Kini ang gikumpara ni Junard, usa ka biyahedor. Matod pa niini nga sa tanan niyang naagihan sukad sa iyang pagbiyahe bugtong ang dalan lamang sa probinsya ang daot ug lubak-lubak nga mao'y nakahatag og taas nga datos sa disgrasya sa mga individual nga lumalabay nga dili suhito sa lugar. Sa akong giyagihan sir sa biyahe man ko og Davao, gika Iligan to Davao. Murag okay man dalan dito pero diri murag kuan man kining daghang kayong lubak-lubak. Dugang pa ni Junard nga 8 anyos na siyang sige og agi ning dalana. Wala gyapoy kausaban ang naasoy nga dalan. Gikan sa akong pag-drive racer, sa diri ko nagbiyahe, mga 8 years na, murag gyapon, wa gyapon kausaban. Giibot yag usab ni Roger Duitis, usa ka bao-bao driver. Sumala pa niya, pinaagi sa iyang kaugalingong reaksyon nga matud pa ang timplada sa gihimong pagkongkrito sa dalan mahimong lapsaw nga mao'y mahimong resulta sa dali nga pagkadaot niini. Para sa unang panahon nga motagal og 30 years ang simento nga gitaod sa dalan. Unta, ingani po unta. Pero lain man karon kay 1 year to 5 years dako na kayo kanang guba. Mga liki natong bag-o nilang gipang simento. So, murag naagi kulang siguro na sa pagtimpla. Gipanghinaot na lamang sa mga motorista ug mga biyahedor, lakip ang mga individual nga moagi dining dalana nga unta mahatagan og hustisya ang problema sa dalan, partikularmente dinhi sa probinsya sa Agusan del Sur. In the heart of changing lives, kini si Brigada Peter Loloy Abulok, Brigada News.